Tulo ka adlaw na lang, mga kapuso, sa di pa ang opening NCAA Season 100. Theme song sa bagong season, awiton sa P-pop girl nga G22. Ano ang report ni Mark Richie Abella? This is our league, this is our moment. Tuwing pagbukas sa bagong season sa NCAA, adunay bagong awit nga gipagawas nga nagpakita sa katakos ug abilidad sa mga student athlete. Kini ang Own the Future nga gikanta sa fastest rising P-pop girl group nga G22. Gusto namin malaman ng mga tao, especially young people, na the sky is the limit. Kaya nila lahat ng mga pangarap nila, to keep dreaming and believe in yourself. And syempre, stay humble, but believe in yourself and be proud of yourself. Daw dream come true alang sa girl group ang muawit sa bagong theme song sa National Collegiate Athletic Association Season 100. Busa at ang G22 nga mokanta live sa bagong theme song sa NCAA lakip na sa opening karong September 7. Opo, kakantahin po namin siya sa NCAA. Finally, mapaperform po namin siya live din sa lahat, sa mga arena po yan. And also, thank you so much po talaga for this opportunity. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.